Madi, maayong hapon kaniyang tanan. Sa ato mga suking tigpaminaw, niining atong programang kini ang atong kaguran. Madi, ako dai si Jean, dili na ko tinod na pangalan. 31 years old. Madi, akong istorya sa kinabuhi ako ng isa-isay tanan. Madi, misugod ko ga edad og 15 anyos. Nagsugod na ang akong kabigaon. Nakapangasawa ko, Madi, kay nasakpan man mi sa akong iyaan nga nagjugjug aa. Onya, Madi, padayon ta, nag-live-in ni sa akong uyav, Madi. Og hantod sa nag-edad kog 19, nakahuna-huna ko nga mo abroad. Sa una manggod, Madi, nga okay ra nga dili pa ka 23 maka-abroad na ka. Fast forward, nakadayon jud nakadayon na jud ko sa laing nasod. Madi, nagpadayon ko sa panahon ato, Madi, hantod na humanang ako nga kontrata. Og dayon nag-uli ko, Madi, kay syempre excited na ko sa akong bana nga madiligan ko og balik. Madi, kito pang hitabo ato, padayon ta, mga alas 3 to sa kapunon. Naabot ko sa mo ang balay. Dili gyud ako malintan to, Madi, kay grabe gid kaayo kasakit. Pag abot na ako, Madi, hilom kaayo ang balay. Onya, wala sila'y tingog-tingog bisan usa sa ilaha. Natingala ko, Madi, kay nangutan ako kung asa ang akong bana. Madi, wala sila'y sulti bisan isa. Hangtod miabot ang akong manghod nga dalaga. Dato na abroad ko, dalaga pa siya, pero pag abot na ako, Madi, buros ang akong igsuon. Nangutan ako, Madi, kung kinsay nakabuntis niya, kung nangasawa na ba siya or nakiminyo siya. Madi, ang dakong pangutana o kinsay nakabuntis niya. O niya sa akong pag-uli, Madi, ang amahan di ay nga gidala sa akong igsuon sa ako da itong asawa. Para sa mga gustong part 2, like, share, and follow me. Thank you.